Amo na ginhambal, Rolando, kung ikaw makapasinaw sang akon nga mata, kung ako makapasinaw sang imo mata. Yes. Basi kung pwede, Rolando, ikaw man ang magpaputi sang akon mata. Magbungot sa iyo. Brigada Drive-Thru Live Drama. Sabat pangalan ni mo to. Sabat diri kaya ron may istorya kaya. Sabat na to. One step living job sa karon. Nan, dili mo ba? Agoy pandamay. Pero pa na klaro ang bulan. Pandamay. Pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live Drama. Kay Rolando. Rolando. Murag boksidor. Wala mga boksidor ni ma'am. Rolando Kamisura Jr. Oo, Papa J-Boy Nonoy. Magamba sila nga ang gugma ko no para lang sa mga kabatanunan, teenager. Pero kami diyang may edad na. Di pa ba pwedeng mahigugma? Aha, kana. Nga kung hindi pwede magpalangga ha, hindi Philippines. Itago na lang ko sa pangalan nga Rosa May, Papa J-Boy Nonoy. I'm 56. Uy, 56. bali-bali ni. Nagakuan pa sa edad nga 56, nagabasa pa. Sa paang? Nagabasa pa ang iya nga baba. Sa istorya. Iyon. Grabe gid gali Papa J-Boy Nonoy kung sa imong edad nga 56 Papa J-Boy Nonoy mahigugma ka. May mo kang nagbalik sa pagkabata. Uy, sana Pero Papa J-Boy Nonoy, balikan ko lang. Dugay nang napatay ang akon bana. Condolence. Condolence. So. And then after sa mga pila ka tuig Papa J nagligad, diri naman nagpabatsyag sa ko ang lalaki nga itago nato sa pangalan nga Rolando. Biyudo man. Nana po siya Papa J-Boy Nonoy sa edad nga 60. Oh, 60. Hala, kinara. Medyo, ba edad lang si Rolando. May problema na. Importante, kuan, why sa edad na. Importante, kuan, tupong, Japon. O na sa edad, nas ugat. Oo, Papa J-Boy Nonoy. Wala pa na ako gisagot si Rolando. La. Pero kabalo ko. Kabalo ko, Papa J-Boy Nonoy nga palangga na ko si Rolando. Pare, ay, ha? Sana all pakipot. Pakibat ka, demure, berada ni mo ti, ha? Kag kabalo man si Rolando nga palangga ko siya. Kaso lang, Papa J-Boy Nonoy, may nagabalabag. Basi kung nabukog. Ano kasi nagbalabag na din, ha? May nagabalabag, Papa J-Boy Nonoy. Dili tao, Dili hayop. kundi nagbalabag sa among mga damgo. Alaga na. Para inyong maintindihan, Papa J-Boy Nonoy. Ang mga natabo! Rosaminda, Ikaw ba na, Rolando? ikaw na yun nagihatag sa ako. Ginakilig ako sa imo. Hindi man bala ako pagsurusunga sa imo nga bungot. Payabot. Rosaminda, sukad ka nakita taka. Sukad yun nga nakita taka. Nagbag-og yun ang tanan sa ako. Amo nang ginahambal, Rolando, nga sang una harap-harapon ka pa subong. Ako man lang galing magkapasinaw sang imo nga mata. Amo nang ginahambal, Rolando, kung ikaw makapasinaw sang akon nga mata, kung ako makapasinaw sang imo mata. Yes. Basi kung pwede, Rolando, ikaw man ang magpaputi sang akon mata. Magbungot sa iyo rin. Sa imo. Wala'y problema. Ako nang bahala kanina. Sa bilog ko ba lang ang kabuhi, Rolando?
First time ko, gid. First time mo. First time Anong ko. ginambal mo nga first time? First time ko nga mailok mo ko. Grabe sa imo ba? Basta importante. Ang akong pagpalanggasin mo, halin gini sa kaitas. Ay, Ang kaitasan gid ang siguro. naghambal sa ko, aga ikaw lang gid ang akong Siguro. palanggawan. Siguro, Rolando, no? Siguro kung kita nag-abot tayo sang una, Oh, kung kita man nagdakadayon na isang una, siguro, ambot lang. abot lang yun po. Himuon taguro, basi kong 14 nga atong nga bata. Pertige ka damo Pero, siguro. anon naman, abi, kay wala man kita gintugot sang makaako. Pero, nagapasalamat ako kay bisan may edad kita. Pamatyagan ko, kita naging. Kita naging ang forever sa isa't isa. Kaso lang, medyo nagduduha pa ko siya. Ay, ara, Basta subong, wapang ako ni mo gisagot. ara ka na Sana naman. ba kunin mo sakton? Sige lang bala. Ang mga butang sa pagigugma, Rolando, wala na ginadali-dali. Oo, mas mayo ning bago mo makabot ang moon. Matugay-tugay po. Oo. Sige, okay na ko. Aba, Pagpaabot ko sa imo. Ano kay Kung saan ko ni mo sagto. pamatyagan mo sa akon, ginaabusar mo ako ba? Balaan mo nga may feelings ako sa imo. Oh. Abi mo, isurrender ko na gid sa imo ang akon nga labaha. Ilok lang anay. Sige, wala problema na. Oo. Basta magpaabot ko. Basi kong buwas magkita ay ta, basi kong ihatag ko naman sa imo ang loko-lokoan ko. Ganahan yung ko, anak. Ay, ganahan yung ko, anak. Sige, ogma. Ikaw pala, Rolando. Kita taog mag-usap, ha? Oo. Pagkita taog mabuas. Chupapi mo niyan yun. Rosaminda. Rosaminda, kong palangga. Rosaminda. Cardo! Rosaminda, kong palangga. Cardo! Manood, Cardo, ikaw ni. Ako ni... Naidlaw ako sa imo. Kung nahidlaw ka sa gawa, pamati. Nga nagpabadyag ka sa ako. Nagpabatyag ko kanimo kay gusto na akong ibabalo kanimo. Lapit na akong mubalik, Oga. Roland. Lapit na takang updon kung asa ako. Ba't mo singgano, Rolando? Nagapatimaan ka nga. Malapit na ako mag-apa sa imo. Walay problema. Kaysa akong lugar nga gikantuan. Pero- Manami ang lugar. Kanami ang lugar. Pero Rolando, basi kung pwede nga, i-enjoy lang anay dira sa piyak nga kinabuhi kay naga-enjoy pa ako diri. Anong ginahambal mo mag-enjoy? Kay katong akong kumpare nga si Rolando. Mao ba tong rason nga na nag-enjoy ka na? Cardo, hindi sang amo sina. Siguro kay tungod dugay ka na nagtaliwan. Wala. Nagakin Naalang ako sa gilid. nagakinahanglan mo siguro ako Roland. Nagakinahanglan mo siguro ako Cardo sang bunyag. Alang-alang nga mag-ano ako. Basta Rosaminda, ang akong ayaw lang kanimo. Nagpakita ka sa akon. Ayaw na pagdawat og mga hinigugma. Ayaw na. Ayaw na. Ayaw na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. O Leticia, nga nagpakita ka sa kong damgo. Leticia. Lando. Leticia, hindi. Hindi ka nagpakimo. Lando. Leticia. Lolo. Oy, Gimingaon ako sa imo. Leticia. Nga nung nagbalik pa magkasa kong damgo, Leticia. Nagbalik ko, Lando, kay May nalipatan ka ba? Malaki nalipatan ka ba, Leticia? pinapahibalo ko sa imo, Lando.
Mabudlay kadulaon sa akon tagipuso. Sa ko no. Leticia, tama na ni. Nagapaandam ako sa imo, Lando. Leticia, tama Nga na ako lang ang babae sa imong buktong burawakwak. Unsa ko no. Pero Leticia, dugay ka nang nadula. Madulay ako, nadula. Pero ari lang ako sa kilid-kilid. Unsa ko no. Unsa. Leticia, ayaw pag-uuyati akong tiil. Kaginapabalo ka sa imo, Rolando. Kining imong single nga pichikorno. Kung pangitaan mo ako sang ibaylo sa imo, higtan ko ini sang... Unsa ko no. Higtan ko ini sang lastiko. Leticia. Hasta mataktak. Maubagang? Nagdamgo po ka sa imong dating amana. Oo, nagdamgo ako. Anong damgo mo? Basig parehas sa damgo. Ay, ambot gani. Nagkakabala. Huwag kita ako makatulog. Unsa ko no. Nagapatimaan sila nga. Kinahanglan hindi na daw ako magigugma sa iban pa. Unsa ko no. Kaya kung mangita ako sa inigugma ko, papaso nila ako. Butang eh. Pero hindi ako sinamagsugot. Pero gang, parehas man tagdamgo. Anong ba't pising gano'n? Ang akong ex-kasawa, si Leticia. Gipadamgo po ko niya. Ang hambal niya sa kuha. Kung kini ko nung pitsakorno ko no. Kung maadto man lang ko no sa uban, mayo pa ko nung higtag lastiko. Grabe. Grabe naman ang imong asawa dati, Dak. Unsa pa matyaga ni sa imo, Iro? Leti, Ba't sing gano'n? Leticia, grabe ka ito si Leticia. Nagapapatyag sila sa aton. Gang, Masiari sila diskilid naton. Basi ka, Kardo, para sa kung sakit. din ka man, nagatanaw ka man sa amon. Palihog. Tugutin na ninyo kami nga mga lipay. Kay dula na kabus kalibutan, dugay na. tama Leticia. Paano na lang ning amon basakan nga way nakagi bunyag. Tama Leticia. Paano lang na niya kung pitsakorno gawa pagkatisting ng sumbang. Amo. Maluoy ka mo sa amon, Maluoy Mare. ka mo. Mads, Mare, kang Mads. darling Cardo. Kung nagapamati ka mo, ari ka mo sa hilit-hilit. Tagaimig Tugutin nyo kansa. na. Tagaimig kansa Nagain nyo palihog kami lang. chance. Papa J. Boy Nonoy, parehogin ming duha. Halos isa ka bulan na kada gabi sige silang padamgo. Kulbaa po na ninyo. Grabe ba? Pero may solusyon siya na, Papa Ano Joy. solusyon na naman? Once per may ka ginapadamgo. Oo. Sige-sige ang ginapadamgo sa imo. Oo. Ang solusyon siya na, hindi ka mo magtulog duwa. Pulaw na permente. Ano kaya sakto na mong imuhan, Papa J. Boy Nonoy? Kaya amo na lang gining kulang ba nga nagabalabag sa mo ang relasyon. Sugton ko na tani si Rolando, Papa J. Boy Nonoy, pero kulbaan mo ko, Papa J. Boy Nonoy, basi kung matuod ang ilang ginapanghambal sa mua ba, even daw sa damgo lang ni. Tagay na mig-advise sa Papa J. Boy Nonoy doon ni Rolando. Dali na lang kutob ang inyong letter sender. Rosamie.